welcome ug happy weekend sa tanan nato nga mga nagsunod nining atong tulmanon takna sa pagtuon. Salamat kita sa gasa sa Ginoo ug sa iyang mga panalangin nga nadawat nato sa tibuok semana. Gani karon nga niabot na putas katapusan sa semana mga kaigsunan ug mga higala, usa kini kadako nga panalangin nga gihatag sa Ginoo nato. Lahi na pud nga semana which is closer to His second coming. Karon nga semana mga kaigsunan, atong gipadayon ang pagtuon sa atong lesson. Gani ni anata sa sobras katunga na sa atong lesson. Lesson number 8 nga ang uluhan mga kaigsunan nagkanayon the man in Romans chapter 7. Kung ato ning binisayon ang tawo diha sa Roma kapitulo 7. Naay gisulat si Pablo diri mga kaigsunan mahitungod siyang kaugalingong kasinatian na siya gimensyon nga tawo nga apart sa iyahang kaugalingon nga maoy naglihok na sa mga butang nga dili niyang gustong himuon ug iya kining nahisgutan diha mga kaigsunan ug mauni mahimong lintunganay sa atong pagtuon karon nga semana. Gani kining atong leksyon mga kaigsunan karon nga semana naghisgot ni sa tinuod nga kahimtang sa pakigbisog sa usa ka Kristohanon. Kuyog ka nato karon sa atong pagtuon ining atong lesson. Kami lang duha karong semana makaigsunan ni Pastor Dan Palomares. Partner kitang karong duha lang Pastor Dan. Okay. Ug nagpasalamat ta sa Ginoo nga makanunayon nato nga ipadayon kining atong pagtuon. Pero sa dili pa ta moadto sa unahan, akong hangyoon ang tanan kanato nga atong pangayoon ang giyas Ginoo pinaagis pagampo. Hangyon sab nato sa Pastor Palomares sa paghimo niini. Uban nimi sa pagampo mga kaigsunan. Amahan mo nga naka sa mga langit sa makausap pa among ipadangat kanimo ang among pagdaig, ang among pagpasalamat nga imong giablihan ang tanang oportunidad alang kanamo, alang sa pagkinabuhi diha sa kalinaw, alang sa pagdawat sa mga panalangin gikan kanimo ug sa pagkinabuhi uban ang kahusay ngadto sa uban. Hinaot pa nga imong ubanan ang among diskusyon karon nga semana diin maghisgot kami mahitungod sa usa ka tawo dinha sa Roma kapitulo 7. Itugyan kanamo ang kaalam, ihatag pod ang pagsabot alang sa among mga viewers kay kining tanan o Dios among gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Salamat kayo Pastor Dan sa inunahan nga pagampo makaigsoon. Mao toy nagbukas sa formal nato nga pagtuon karon nga semana. Pero sa dili pa ta moadto sa unahan mga igsoon sa gihapon sa atong kanunay nga ginahimo matag semana dinhi, gusto namo nga i-greet daan ang ato ang tanan nga mga suki nga nagsunod ni ining ato nga tulumanon takna sa pagtuon. Atong unahon dinhi sa Surala sa gihapon nagsige pangumusta ning atong igsuon dinha si Brother Buboy Banyes and family. Maingon man sa tanan atong mga kaigsuonan, happy weekend kaninyong tanan dinha. Ako sab nga buot nga i-greet ang atong mga kaigsuonan dinhi sa North Central Mindanao Conference nga gidumalahan ni Pastor Eli Bacos ingon nga atong president og sa atong mga administrators Pastor Morente og si Sir Benji Mendez. Ang mga kaiglesiyahan nga sakop dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental, part of Lanao del Norte and Lanao del Sur, Bukidnon Province o Misamis Oriental mga kaigsunan. Nalipay kami nga kanunay suod sa inyong kasing-kasing ang pagsunod niining atong takna sa pagtuon. Maingon man usab ang atong mga kaigsunan sa niaging Sabado nakabisita kita dinha sa iglesia sa Hillsview Adventist Church diya sa Malaiba. Sakop sa Taguluan mga igsoon. We greet you happy weekend. Maingon man ang tanan natong madasigon kay nga mga kaigsoon nga naa dinha. Dinhi pod sa Kabisayan mga kaigsunan na ay nasalaag dinhi nga atong i-greet nga nagsigi siya og sunod ni ining atong pagtuon mga kaigsunan si Pastor Gobi Antonio, atong pinalangga nga youth director sa East Visayan Conference. Maingon sab sa atong mga administrators ug mga kaigsunan sa tibok nga konferensya mga kaigsunan diha sa Eastern Visayas. Moadto ta sa Western Mindanao Conference, pinanguluhan ni Pastor John Kidet, ni Pastor Pamunag o ni Sir Godilano ang atong mga administrators. Maingon man sa atong mga directors
ug sa atong mga pastors o mga kaigsunan. Special mention sa atong mga kaigsunan nga gikan sa Pulangco, Mutya, Pinian District under the leadership of Pastor Dan Sablan. Actually, nakaduaw sila dinhi sa Cagayan de Oro o niya nakasulod sila dinhi sa atong studio, nalipay kami. Nakita ninyo kung giunsa pagpaagi ang atong pag-tape, pag-record o sa pagpagawas sa atong mga show dinhi sa Hope Channel, mga kaigsunan. Lipay pud mi kaayo nga nahimo mong kabahin sa kasinatian sa Hope Channel. Ang inyong mga pagampo o pagsuporta kanunay nga among gipaabot. Nga maingon man sab dinha sa Western, mga kaigsunan, this is an unofficial announcement. Sunod tuig himuon sa Hope Channel ang programa nga pagatawgo nato nga Hope Channel Viewers Fellowship. Mag-una gini, mga kaigsunan, karong Pebrero puhon sa Pizza 22, ikaapat nga Sabado. On February, ang atong gipili nga lugar nga atong himuon nga Hope Channel Viewers Fellowship, muadto ang tanan nga crew sa Hope Channel sa Pagadian City, niining pizza. Ang dugang nga detalye, mga kaigsunan, ato ning i-announce sa mosunod nga mga program dinhi sa Hope Channel samtang magtan-aw mo. Ato pod nga special nga panimbaya, happy weekend sa Zamboanga Peninsula Mission. Ang Pastor Salarda, Pastor Sombilon o kang Sir Ronald Ramos, ang atong mga administrador. Maingon man sad sa atong mga field workers o mga district pastors o mga directors. Labi na gyud sa atong bag-ong na ordain nga mga pastors diha, mga kaigsunan. We congratulate you. This is the beginning of a sacred work nga ang inyong dinihog nga pagkaministro magasugod na after your ordination. We would like to mention Pastor Hacomilia, Pastor Hamoy, and Pastor Batchansila. Ug mayong nunusab sa atong kauban dinhi sa South Philippine Union Conference, si Pastor Demi Tautaw. O atong padayunon, mga kaigsunan, ang atong pagtimbaya, atong hangyon si Pastor Dan sa iyahang mga concerns. Gusto na itong i-greet ang ato ang mga viewers. Una din sa Southern Mindanao Mission, di naglangkob kini sa dako kay nga probinsya sa Cotabato, Sultan Kudarat, South Cotabato o sa Sarangani Province. Ang atong mga administrators sa Southern Mindanao Mission, ang atong presidente, Pastor Rene Rosa, ang tanan niyang mga kaubanan, no? Ang iyang secretary din nga mao si Dr. Miranda o ang atong treasurer nga batan-ong kauban po nato din sa una sa Hope Channel nga si Brother Bings Sanes. Sa tanan nga mga pastors, sa tanan nga mga membro, bisan sa layo ni kaayong bahin, mga kaigsunan sa Southern Mindanao Mission Territory, no? Like dito na dapit sa Tumoy sa Sultan Kudarat, din sa Libak, Kalamansig ug uban pa nga mga coastal town nga naglibot din sa mao nga dapit. Amo mong i-greet og usa ka happy Sabbath, happy weekend o manghinaot nga naamos kalipay. Gikan sa Southern Mindanao Mission, mudagan ta ngadto sa Davao Mission, no? Ang akong mother mission. Ang atong presidente, Pastor Jerry Patalinghog, Pastor Magdadaro, ang atong executive secretary o ang atong treasurer nga si Brother Lamera, no? Yeah. Tanan nga mga directors, tanan nga mga pastors ug tanan nga mga kaigsuonan, no? Special mention ang atong mga kaigsuonan din sa Sebuli Adventist Church. Diin nagpadangat sila sa ilahang inunta confirmation nga sila tuag yun. Kanunay gyud sila, Pastor, naminaw og nagsunod sa ato ang takna sa pagtuon. And I would like to make a special mention of our friends din sa Santo Rosario, San Isidro, Davao Oriental, no? Mga higala nato nga nagsunod, no, sama sa Bala family, Sahol family o Ednilan family. Kamo din nga akong mga silingan, tanan kamo nga ako mga minahal, ako mong i-greet og happy weekend. Amen. Dayon gikan sa Davao Mission, mo dagan ta atong lukpon ang Northeastern Mindanao Mission, ang atong batanong pangulo, Pastor Obos, no? Happy Sabbath nimo, Pastor Saramosing og Brother Loloy. Sa tanan natong mga directors, mga pastors sa lagyo kay nga mga territory, including the islands of kanang Dinagat, Siargao, tanan nga mga kaigsuonan nga maabot sa GSAT Channel 33 nga maugyod ang inunta transmitter niining ato ang Hope Channel broadcast ug makita din ha. Mayngon man ang ato ang mga Hope Radio listeners
Dili lamang sa Butuan, kung dili mayon man sa Davao o sa Dapit sa General Santos. Amo mong i-greet og usa ka mainiton nga adlaw igpapahulay kanatong tanan. Yeah, praise the Lord. Niya na nga bahin, Pastor Dan. Lipay ta kayo nga ato gini silang mag-greet ug atong maabi-abi. May unusab sa atong mga kaigsuonan nga nagtan-aw throughout the world, Pastor Dan, no? Okay. Through the internet, diri sa atong Facebook, takna sa pagtuon South Philippines. Nalipay mi kayo nga kanunay mo nga nagsunod. Ang inyong mga pag-ampo, ang inyong pag-like, ang inyong mga comments, importante na kayo kanamo. Pahibalo ami kung unsa ang inyong gusto nga mahimong kabahin sa improvement ni ining atong tulumanon mga kaigsuonan ug mga higala. Nalipay mi kayo sa inyong makanunayon ug mainiton nga pagsuporta niini nga programa. Dito ta diretso mga kaigsuonan sa atong pagtuon for our lesson this week. Kung imo ning bali-balihon pag-analisar mga kaigsuonan, kining chapter 7 sa Marcos, Roma. sa Roma, diha gyud ang outstanding kaayo nga argumento ni Pablo sa struggle sa usa ka Kristohanon. Kana bitawng gisulti man na niya nga unsay iyahang gustong himuon, dili hinuon niya mahimo. Ang dili niya ganahang buhaton tungod kay nakita niya nga Kristohanon na siya, tao na siya sa Dios, anak na siya sa Ginoo, mao na hinuon ang iyang ihimo. So gipakita mga kaigsuonan ni Pablo dinhi ang pagkawalay paglaom sa tawhanong kahimtang. Therefore, it is a Christian struggle. Sa among preliminary nga pag-isgot-isgot ni Pastor Dan dinhi, Pastor Dan, murag naisgutan nimo nga ang struggle ni actually kadtong conscious kay iyang pag-alagad. Why do you think? Gahuna-huna manggug ko nga kung ang usa ka tawo wala pa siya plano sa iyang pag-alagad, no? Dili pa kayo klaro alang niya ang iyang kahimtang ingon nga makasasala. Makaingon ko nga ang iyahang pagpakigbisog dili ingon, no, ni adtong mga tawo nga naa nagyoy gitawag planos pag-alagad, dako-dako na ang kahayag nga naabot niya. Kay kung ato ni siyang dalhon makaisunan sa usa ka ilustrasyon, no, sama magunian ang nagkalapok bitaw ta Pastor Hes, no? Yeah. Nagkalapok ta tungod kay naglakaw ta panahon sa kangit-ngit. Okay. Sa diha nga makaabot ta sa kahayag. By the way, sa diha nga wala pa ta mo abot ngadto sa kahayag. Wala kay tay kanang consciousness ba, no? Wala lang kay tay pakialam nga unsa na dita ka bulingit, unsa na dita ka hugaw, unsa na kabaga ang lapok nga nipilit sa ato ang mga sinina. Pero sa diha nga nahayagan ta, dito na to ma-realize nga, uy, grabe naman da ini. So ang akong buti pasabot makaisunan, every individual lahi-lahi ta og struggle sa atong pagkatawhanon. May mga tawo nga dili pa kaayo kusog ang ilahang pagpakigbisog kay ngano man. Ang kahayag nga naabot nila o ang ilahang gidawat nga kahayag. Igo-igo ra pod. Gamay pa sab, no? Yeah. Tingali igo pa lang naklaro ang ilahang naong, no? Wa pa nila makita ang ilang tiil, ang ilang kamot nga nagkabulingit pod gihapon tungod sa sala. Muna ang akong nakita din ha. Amen. Nahinumdum bitaw ko anang istorya sa usa ka bata nga dito siya natawo sa dapit nga pulo sila itom, no? Ang nahitabo dito, Pastor, wa siya maghunahuna nga naay lahi nga kulor. Ang iyang hunahuna nga ang tanang tao sa kalibutan puro sa gid itom, no? Karon kay nabisitahan man sila og usa ka missionary nga puti. Didto na open ang iyang hunahuna nga naa di ay mga lahi nga kolor. Ang gihimo niya ginalugod niyang iyahang panit. Sige siya glugod kay gusto siya nga mahimo pong puti. Ang problema makaisunan dili niya makaya og change ang iyahang kolor. O kung imo ning tan-awon ibalik nimo og itandin ato sa Roma kapitulo 7 makaisunan, ingon ana ang struggle, no? Pagkahibalo nimo sa imong kahimtang, grabe nimo pakigbisog makaisunan, pero ang konklusyon kung walay tabang sa atong Ginoo, sama sa konklusyon ni San Pablo nga mauto nga kung ang imong angay gihunahuna nga imong buhaton, wa nimo gibuhat, ang kadto hinuong wala nimo gihunahuna nga buhaton, mao hino imong nabuhat. Yeah. Actually, speaking of the degree sa struggle mga kaigsunan sa Kristohanon, just like the experience of Martin Luther, kay balo man ta silang sugilanon mga igsoon, nahisgutan po din si Charles Wesley, si William Miller, kailan man ta ni William Miller nga sa pagsugod niya, mura og reluctant siya kayo nga preacher, ang ihalan dito nga nagtuon lang siya sa Biblia, pero the more he reads the Bible, the more nga nakita niya ang iyahang kakulangon mga kaigsuonan, hangtod nga nag-struggle gining mga tawhana sa kadugayon sa ilahang pagduol sa Ginoo. Kung baga, parihas ni sa ato mga Kristohanon,
nga magkadako ang imong handom nga mo duol kas Ginoo, magpaduol ka sa iya ha, daghan ang babag. Kabantay mo ana nga moingon mo may pay dili na lang ta magtarong sa pag-alagad pastor wa may pagsulay. So makita nimo mga kaigsuonan nga ang usa ka tawo sa diha nga magtinarong na siya, magsugod na siya paningkamot, mabantayan gyud niya diha-diha nga daghan di ay kaayog pakigbisog kining Kristohanon nga kinabuhi mga kaigsuonan. So this is the argument of Paul. Pero sa dili pa gyud nato ni adtuon dito sa unahan nga atong diskasan mga kaigsuonan, atong bisitahan kining bersikulo nga gigamit niining si Manaha alang sa atong pagsaulo mga kaigsuonan. Roma Kapitulo 7 bersikulo 6. Nag-ingon dinhi, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Unique kayo ni nga pagsulti sa argument ni Paul. Nga mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato. Aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Pastor Dan, palihog og tabang sa pag-saysay ni ining bersikulo. Ang gisulti ni San Pablo makaisunan no, usa ni siya ka expression of the reality of an individual who is under the penalty of the law. Kung imong tanawon mga kaisunan ang iyang gigamit nga mga pulong, iyang gisulti dinhi nga ang usa ka tawo nga naa na ilalom sa gitawag condemnation no, sa pagpundinar sa kasuguan, mura ni siya pastor og gigunitan no. We are being healed. Kung imong tanawon passive ni siya nga expression, buti pasabot nga ang usa ka tawo nga naa sa ilalom sa pagkondinar sa kasuguan, dili siya ang naggunit sa kasuguan sa sala. Pagkondinar sa kasuguan tungod kay siya nakasala, dili siya ilalom, dili siya maoy naggunit sa sala, kundi dili siya maoy gigunitan sa sala. Yeah. No? So gingon din nga sa diha nga paghihigawas na kita mga kaisunan tungod kay atong gidawat ang offer sa kaluwasan ni Ginoong Hesukristo. Ang giingon din ni San Pablo nga ang atong paglakaw makaisunan dinha na sa kabag-o. Buti pasabot nga ang argumento niya sa diha nga naapata ilalom sa pagkondinar sa kasuguan og unya ilalom sa pagpakasala kay simpre kung gikondinar ka sa kasuguan buti pasabot igsoon naakas pagpakasala. Sama ba sa atong ilustrasyon nga ang kasuguan mao ang salamin. Inig atubang sa kasuguan nimo ang imong makita ang imong kahugaw no tungod kay daghan kay ka og sala og ang consciousness nimo makaisunan sa imong pagkamakasasala puwerte na po hinungdakua tungod kay gigunitan ka sa maong sala magproblema ka apan kun imong tan-aw igsuon dunay remedy dinhi nga gisgutan ni San Pablo nga human ka gi-release ang term nga gigamit diri sa English, we are being delivered no. So human ta igsuon nga gibuhian ni anang naggunit nato nga mao ang sala, maglakaw kita, we should serve in newness of the Spirit. Mag-aalagad na kita sa pagkabag-o sa Espiritu, no? Dili na sa karaan nga unsa man gitawag letter of the law. Kanang kung imo ning tanawon makaiso na dako ni siya og implication sa mga tawo nga Hudyo nga niadtong panahon na nagpailalom sila sa gitawag synectic law, Sinaitic law nga mao ang tanan nila nga mga regulations makaisunan nga mga seremonyas nga mao'y naggunit nila sumala sa ilahang pagtuo. Yeah, kay kung nato mo guning itandi mga igsoon, ang litra sa balaod mga kaigsoon ang espiritu sa balaod duha actually ka mga butang. Kung magsunod ka sa litra sa balaod mga kaigsunan, buti pasabot nga imo gyud nang subayon latid por latid mga kaigsunan alang sa kahimayaan sa imong kaugalingon. Pero pag ingon nga espiritu sa balaod mo imuhang gisunod, gawas pa niya na mga kaigsunan ang balang espiritu sa Ginoo mo'y nagsuwat diha sa imong kasing-kasing. Unya ang lintunganay nini mga kaigsunan mauna ang ikinabuhi nimo diha sa imong kasing-kasing, dili aron himayaon og padak-on nimo ang imong kaugalingon og sa imong nahimo kundili aron mahimaya si Ginoong Hesus diha sa imong kinabuhi mga kaigsunan. Kung baga maura nga matang sa balaod, pero ang approach mga kaigsunan managkalahi sa mas managsamara nga covenant relationship mga kaigsunan
but the letter is actually totally different from the very spirit of that law, mga igsoon. Doon ay duha ka school of thought din pastor nga murag nagkabangi ba sa Roma kapitulo 7 no. Yeah. Kining tao sa Roma ang usa ka eskwelahan sa interpretasyon nagahisgot nga tingali nag-refer ni sa tao ang gitumbok ani nga tao kadtong tao nga wala pa makonverter. Yeah. Okay. Ang lain pud nga panghunahuna naghisgot nga kini nga tao kadto ning tao nga human na makonverter. Makaigsunan sa presentation sa atong author sa atong leksyon, no? Gi-quote niya ang sinulat po ni Sister White o ang atong 70 Adventist Bible Commentary nga ang gisulti ni San Pablo makaigsunan dinhi sa Roma Kapitulo 7 usa ka general nga description kung unsa ang iyang eksperyensya in the struggle of sin, no? Sa to pa nga wala niya giklaro kung kini siya nga eksperyensya sa wala pa ba siya makonverter o kini nga eksperyensya niya sa diha ba nga na-converter na siya ang gitawag substance diri makaisunan nga every individual nga anaa na naay gitawag nga consciousness nga siya nahulog sa sala, siya nakabaton sa kinaiyas pagka makasasala na aniya ning pagpakigbisog. Yeah. So kung imong tanahon mga kaigsunan, duha ka puwersa nagsigbira sa usa ka tawo. Mao na nga kung ato ning ipadala sa awit makaigsunan torn between two lovers ni. Kay kung imong tanahon as human as we are, naagitay tendency nga murag gakso nato kining pagkadautan mga kaigsunan. Tawhanon gyud ni nga tendensiya unodnon nga mga inclinations mga kaigsunan that we embrace sin in itself. But whereas gitandi po diri mga kaigsunan on the other side ni Pablo nga naay spiritual struggle, actually ginabalik-balik na nato ni og hisgot makaigsunan sa previous nato nga mga lesson ug ato na ni natin-aw. Pero for the sake of emphasis makaigsunan, kinig yung pakigbisog sa usa ka Kristohanon mga kaigsunan, talamdan lang gyud ni siya nga siya buhi pa. Kay kung wala na mo tay struggle actually, makita nimo nga murag wala na challenge, surrender na ka, undang na ka, kay gikapoy na ka. Ato nang balikan nga punto niya mga kaigsunan. Therefore, ang tinuod nga buhi nga Kristohanon mga kaigsunan, naagyod siya'y kasinatian sa pakigbisog matag karon ug unya. Niabot na ta karon sa atong time for break mga igsoon. Padayonon na to kining diskusyon human niining mubo nga pahinomdom. Ayaw ka mo paghawa din na. Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabilin din ha sa inyong mga TV sets ug sa inyong mga screens. Padayon na to ang atong diskusyon karon. Nagisgot kini sa relasyon mga kaigsuonan sa balaod, sa sala, sa pagtuo o sa grasya sa Ginoo. Actually maura gini ang mga pulong nga atong gibalik-balikan pag hasa mga kaigsuonan ug nagtuo ko nga imposible mahuman ning leksyon di gyud nato masabtan ang mga konsepto niini. Now, karon unsa man ang relasyon sa sala ug sa balaod mga kaigsuonan? Nagisgot si Pastor Dan kaganina nga ang balaod sama sa salamin. Speaking of mirror, Pastor Dan, nahinumdum ko sa sugilanon sa usa ka tawo nga nangandam siya alang sa dako nga anniversary celebration niya og sa iyang asawa. Niadto siya sa usa ka jewelry store mga igsoon. Unya samtang didto siya iyang gipangutana ang tag-iya, ngita siya og singsing nga iyang sa pinagi ni sorpresa niya iyang asawa. Niingon din dito ang store owner niya siya, well sir, sa imong gipangita kining tindahan actually the best jewelry store in town ni siya. Kung imong tanaw ni adin ang pinakalami, malipay gyud ang imong asawa ani. Siya pagpila man ni sir. Siya mahal-mahal gyud ni. Niingon siya wala bay mas barato ani gamay.
Siya, naatay mas barato, pero nganong barato man na imong pilion. Siya, sige lang, katulang baratuhon. So, gipakita dito, kuha siya mas baratuhon nga singsing. Pagkakita na ni atong tao, niingon siya, Sir, murag okay ni, pero nangita ko og mas ubos pag yun og presyo ani. Doon na ba'y mas barato pag yun ani. So, murag ni kisdong ang tagiya sa tindahan mga kaigsunan, yan ang gigawas ng pinakabarato nga, pinakabarat yun kayo. Siya, Sir, mauna ni. Niingon pag yun ang bana. Siya, Sir, actually, dako manggod ka ini nga selebrasyon, pero gusto kong makasave pag may napabagyo pinakabarato pag yun ni ini. Naglibog na ang tagias tindahan mga kaigsunan. Kadugayan iyang gikuha ang salamin. Ingon siya, Sir, napay mas barato diri o, tanawa. Iyang gipakita mga kaigsunan og nakita didto sa bana ang iyang kaugalingong dagway. So, the law is just like that mga igsuon. Makita nimo og unsa ka tungod kay mo nay nagpresentar nga balaan kini, makita diha imong sipyat, pero si Pablo ang iyang gigamit nga terminolohiya mga kaigsunan, the law in itself is good. Nganong maayo man ang balaod, Pastor Dan? Asa dili pa nato hisgutan tong imuhang pangutanan nga may tungod nga ang balaod maayo yeah. sa iyang kaugalingon. Atong hinumduman makaisunan nga sa paggamit ni San Pablo aning pulong nga balaod, kini nga pulong mga kaisunan, lapad kay siya og mga kahulugan, no? Speaking of balaod, dili lang ni kay balaod nga mao ang napulo ka sugo, kundi naglangkob ni sa daghan kaayo nga mga kalagdaan nga ginabatunan sa mga kaisunan nato nga mga Israelihanon, no? Usa niini ang mga balaod seremonial, usa niini ang ilahang balaod sibil, usa niini ang ilahang balaod sa mayong panglawas, ug uban pa niini ang ilahang balaod unsaon nila pagsulbad ang mga krimen nga ilahang nangahimo sa ilang komunidad. Gani kung imong tan-awon kining sistema sama pud sa ato ang mga kabalauran karon, Pastor, mura makita nato nga naay gitawag nga kanabitong one law somehow encroaches, no, the province of another law, no? Kanang ingon nila nga kung ikaw criminally liable, you are also civilly liable. So maingon niya ana. Now karon atong hinumduman makaisunan nga pag ingon ni San Pablo og balaod, posible nga ang iyahang gipasabot ang ceremonial law. Moingon po siya nga balaod sa laing bahin, posible nga kanang 5 ka unang balasahon ni Moises kay gitawag po na siya balaod. Posible po da kung moingon siya balaod, kana siya naghisgot mahitungod sa moral law o kanang napulo ka sugo. Without any bias mga kaisunan, moingon mi nga pag ingon ni San Pablo nga ang balaod maayo, pwede ni siya nga atong i-refer ngadto sa ceremonial law, no? Kanus aman nga ang ceremonial law na himong maayo. Okay. Naay ilustrasyon ni San Pablo nga iyang gipakita, Pastor, no? Dina sa atong Sunday lesson nga sa diha kuno nga usa ka tawo naa siya'y pamilya, no, naminyo siya, dili siya wala siya kagawasan nga magminyo og otro, no. Actually mo na siya ang sakto nga plastada sa balaod, pero ilustrasyon na siya makaisunan nga sa diha nga ang mga Israelihanon naa pa sila in the realm, no, of the ceremonial law, na ulipon bali covered sila ato nga balaod, no. Within sila sa jurisdiction ato nga balaod, and also the penalty of kadto nga balaod. Sa diha nga niabot si Kristo mga kaisunan, no? Nag-ingon dinhi ang atong leksyon o ang history, no, diha sa kaluwasan nga pag-abot ni Ginoong Hesukristo, kadto siya nga balaod nga mga seremonyas nga nagpuntarya kang Kristo. Ang tanan nga detalye adto mga kaisunan, nagtudlo nga naay umaabot nga Kristo. Pag-abot ni Kristo, kadto siya nga balaod, wala na to siya'y base, no? Wala na to siya'y kanang gitawag nga jurisdiction, wala na to siya effectivity mga kaisunan. Tungod kay ang iyang gitudlo naa naman. Okay. Nag-ingon ang atong leksyon nga sama nga namatay na to siya nga balaod ug ang nailalom ato nga balaod igsoon has already the freedom nga unsa man mo gawas, no? Sama nga ang usa ka tawo nga ang naa si bana or asawa, pagkamatay ni ini naa siya kagawasan nga magminyo og usab. Karon anita sa pangutanan ni Pastor Hesbon, ngano man nga nag-ingon si San Pablo nga ang balaod, no, o ang sugo maayo, no?
maayo siya makaisunan sa panahon nga siya epektibo o naay gitawag effectivity. No, ato hinumduman nga kadto nga balaod sa effective pa siya, maayo to siya. Okay. Yeah. Now, kung atong ipadagan sa lain nga aspeto sa balaod, sama sa gitawag balaod moral, nga wala ni siya gitawag nga duration of time. Buti pasabot, this law is timeless, no? Eternal siya. Buti pasabot nga maayo siya sa una, maayo siya karon, maayo siya sa umalabot. Kana siya igsuon nga balaod. Ato gihapong ipalangkob sa giingon ni San Pablo nga ang balaod maayo. Yeah. All right. So, salamat kayo ni Ana nga pagpasanto, Pastor Dan. Ang atong balik-balik gyud karon pag-emphasize mga kaigsuonan kining relasyon sa pagkabalaan sa balaod. Actually, gihisgutan gyud na nga one of the attributes of the law mga kaigsuonan is it is holy. Ato naman ning ginahisgutan kaniadto nga ang balaod is the exact replica of God's character mga kaigsuonan. So wala gitay question din ha kung ang Dios walay kinutuban, gidiscuss bago lang ni Pastor Dan nga ang balaod way kinutuban. Kung effective siya sa una, karon og maingon man sa walay katapusan, it's still effective tungod kay kuyog ni siya sa Dios. And the Bible is also talking nga ang Dios balaan ug tungod kay ang balaod replika man sa iyang kinaiya, balaan usab kini mga kaigsuonan. What makes this argument of Paul meaningful mga kaigsuonan atong hatagan sa panahon ni ini si Pastor Dan? Ni ama kaigsuonan no. Atong tanawon ang relationship no para nga mas ma-appreciate nato ngano nga naay balaod no. Mas ma-appreciate nato ang balaod mga kaigsuonan kung aton siyang itandi no sa relasyon ngadto sa sala. Sa makadaghan time and again no ato na pong isulti nga kung naay balaod mga kaigsuonan makahibalo ka nga nakasala ka. Okay. Sa diha nga mahibalo ka nga nakasala ka, mahibalo ka nga nanginahanglan ka og manluluwas. Okay. Kung dako kayo ang pagka-magnify sa balaod sa imong kinabuhi, dako pug kaayo ang pagkakita nimo sa imuhang sala. Sama ba nga kung nabitaw sa amin bitaw pastor nga, mura bitaw ka ng usa na ka bitaw murag na nabuta na bitaw kay tingali halap na. o kanang nahalap na siya kay wala siya matrapuhi. Iniktan nimo si imong naong halap-halap pud ang nakita nimo si imong naong no sa mga usa ka makasasala sa wala pa niya makita gyud ang klaro nga balaod dili kayo siya siguro kung unsa siya ka makasasala. Kung trapuhan nimo to nga sa amin magaisunan makita gid nimo ang fix nimo nga panagway nga grabe din nimo kabulingit mas dako ang imong handom nga mangita ta ani og remedy. So ingon ana isuon ka importante ang balaod kay nganuman magnifier siya siya ang indicator nga ang usa ka tawo makasasala ug tungod kay ang tawo na hibalo nga siya makasasala mas nanginahanglan siya og manluluwas. Karon tungod kay balaan ang balaod mga kaigsuonan unsa may iyang function pwede ba siya nga makaluwas? Dili tanan butang nga balaod ang nga balaan mga kaigsuonan makaluwas. Okay. Yeah. Ang ato lang gi-emphasize dinhi nga ang balaod balaan sa pagkaagi nga mao ni siya ang hingpit nga presentation kung unsa ang kinaiya sa Dios. Kay ingon anay man ang mahitabo pastor. Moingon si Kristo nga okay giluwas ta na ka. Okay. Oy Ginoo naluwas naman me. Unsa may among himuon aron nga gikan sa among pagkakabulingit di na mi mobalik dito. Yeah. Ana naman na siya. Sama sa usa ka bata nga grabing pagbuling-buling, gihugasan sa inahan. Unsa may moingon ang bata nga ma, unsa may akong himuon nga aron nga dili ko magkabulingit og utro. Iyaw nagbalik dito sa imuhang naagian. Imo gidulaan. Mo na siya ba kaisunan ang function sa balaod nga igo lang na siya nga maghatag nimo og impormasyon sa imong kahimtang apan dili siya sa iyang kaugalingon makaluwas kay lahi siya og function. Pero speaking og balaan ba na siya, balaan magisunan tungod kay mao na siya ang naghulagway sa kinaiya nga balaanon sa atong Dios. Yeah, salamat kay Pastor Dan. Busa niining punto ha mga igsuon, makita nato ang aktibong nga role sa balaod in the Christian struggle. Kay kini nga atong lesson karon gi-highlight man gid dinhi ang atong pakigbisog. Abi nimo kung dili pa lang tungod sa balaod, dili pa lang tungod sa konsepto sa maayo og dautan,
Actually ang tao dili na gyud siya maglibog ug unsa pay angayan niyang likayan, unsay angayan ng himuon tungod kay there's no sense of struggle makaigsunan. So makita nato karon nga ang struggle is based on the law mga igsoon. Therefore, dili gyud nimo pwede ingnon nga walaon ning balaura kay kung walaon na Wala na po yung struggle. wa gyud mo kay struggle. So makita gyud nimo ang iyang active role diha mga kaigsunan in the Christian's lifetime struggle mga kaigsunan. So balik-baliko na to ni. Gi-emphasize man gyud ni Pablo nga sa iyang pag-alagad handom gyud niya nga magtinarong siya. Pero it always turns out at the very end nga ang iyang handom mga kaigsunan ang kabaliktaran maoy nahitabo. Desire niya nga himuon niya ning butanga kay nakita niya nga maayo, pero always in the end nakita sa niya nga ang dili mao ang nahitabo mga kaigsuonan. Bisag ikaw, bisag ako, nahimo ning atong perennial struggle mga igsoon. Why? Tungod kay si Pablo naghisgot diha og mga agencies that is involved in the struggle mga kaigsoon. Pero sa aron ato gining masabtan pagayo, Pastor Dan, what do you think of this struggle? Actually, ako ning ma-imagine ba no nga kana bitaw ato na ni siyang i-translate nga struggle sa atong inadlaw nga pagkinabuhi mga kaigsunan. Kana bitaw naa kay inunta nahiubsan no dinha sa iglesia. Kay mo magini siya dinha sa iglesia naay panahon nga naa kay mahiubos ka tungod sa ilang sulti. Offended ka ba no? Naay slighted ka inunta. Usahay gawon na ka ni anang napakasi mong panimalay nga kini inig-abot na ko dito sa simbahan, musmile gyud ko ni brother no pagpakita nga kanang naulian ako. Pero musugutag sa dili mga kaigsunan, pag abot nimo dito, inay nga mo pahiyom ka, ang imong gihimo ang nangyamid ka no. Muni ang struggle ni San Pablo. Karon atong balikan ang statement ni Pastor Hesbon gaganina. Pananglitan mo ingon ta nga kanang balaod nga balaan walaod na lang nato na. Mga kaigsuonan muhunong naka og struggle. Kay ngano man wala nay pagpakita nimo sa kalainan sa imong kinabuhi og sa kinabuhi sa balaan. Wala na kung sa kuan pa wala na challenge kay ngano man. Ang balaod ingon na kinaiya sa Dios mao na siya ang atong kanang modelo nga mahimo kitang sama sa Dios. So every time mga kaigsuonan nga naa na siya dinha pinaagi sa grasya sa Ginoo maanam-anam ta og sama sa Dios dili sa atong kusog kung dili sa grasya sa Dios. Siguro ang sunod nga struggle nato mga kaigsuonan kung kinsa magining tawhanay naa sa Roma City. Yeah. Mao na pinakadako nga pangutana mga kaigsuonan sa atong leksyon karong semana. Kinsa gyud ni? Usahay makaingon ta nga basig dawindi na siya pastor nga mao gyud feed in nato og mga binuang. Yeah, it's crucial that we will get to understand mga kaigsuonan sa kahulugan ni ining tawhana nga gisgutan diha ni Pablo. Now, ato ning analyze on makaigsuonan no using our lesson no sa kining atong leksyon din na sa Miyerkules no. Naghisgot na gyud nga the man of Romans 7. Kung imo ni siyang tiwason og basa makaigsuonan apil ang mga bersikulo nga gidiscuss dinhi. Apil ang komentaryo sa atong author no. Ug apil ang mga sinulat sa atong mga komentarista, apil na ang pin of inspiration mga kaigsuonan. Moabot aso sa kapunto nga kini nga tawo makaigsuonan posible ni nga ikaw, posible ni nga ako sa atong pagpakigbisog sa sala. Pero moingon ko nga dili nato ni himuon nga hapin mga kaigsuonan nga di gidi kuan kanang karabitong kantang karaan bitaw nga sapagkat kami ay tao lamang. Tungod di ay kinaata ana but ipasabot nga wala na lang gitay butang nga mahimo ani nga sakto. But ipasabot nga magpauyo na lang ta ani pastor no. Pananglitan na ako'y kailibgon kay sa unod. Ako na lang gina siyang hambinon, ako na lang gina siyang kung sa kuan pa, ako na siyang duyanon, ako na siyang atimanon, ako na siyang himuon nga darling nako sa kong kaugalingon, isip nga pagpahaom sa akong pagkatawhanon. Mga kaigsuonan kung mao na siya ang konsepto, moingon ko nga naatay problema gamay. No? Kay ang pagkabutang nato ni ini nga klase sa tawo mga kaigsuonan, tawo nga ang iyang ginahuna nga iyang himuon di niya mahimo.
ang dautan nga wala niya gihunahuna nga buhaton mao iyahang nahimo. Kung naata din ha makaisunan nga moingon ta nga tungod kay tao ra manggod ta, di ta igsuon mo asenso sa ato ang kahimtang. Ang tinuod mauna siya. Pero ang atong balaang kasulatan naghatag isuon og remedy, no? We are not left at the darkness helpless mga kaisunan. Mo sa imong ikaingon na Pastor. Yeah, tinuod gyud na siya, Pastor Dan. Gani ang lingwahe nga gigamit ni Pablo mga kaigsunan aron i-highlight kining tawhana. Sa King James nga version mga kaigsunan, ang tawag ni ini the inward man. Inward man. Tawag ni Pablo ni ana the inward man unya mao ni iyang gipasanginlan mga kaigsunan nga nahimo na niya kining butang nga dili niya gusto ug dili na siya naghimo niini mga kaigsunan kundi kini nang inward man. Mao bitaw ni nga mao gini atong gihisgutan karon og kinsa gyuning inward man mga igsoon. Actually, sa lain nga version kung imong basahon des bersikulo 17 nag-ingon din ha, but it is already sin who does it. Okay. Sin which is in me mga kaigsunan. Sa ato pa ang other versions ilang gi-define nga kining inward man mga kaigsunan sala. Pero lahi pud ni siya kung atong tanawon ni dili pud ni siya mao ang gitawag ni Pablo nga ang iyahang pagkasiya diha sa unod. Kay gagamit po si Pablo og term diha mga kaigsunan, in particular verse 18 sa Romans chapter 7, ang iyang unod. So obviously mao ni ang atong gihisgutan ni Pastor Dan nga ang atong pagkatawhanon nunot gyud ta ngadto sa pagkadautan mga kaigsunan kay humans as we are, we have inherited the fallen nature of Adam and Eve. Ingon nga atong unang mga ginikanan ug karon kay na ato man ni napanunod ning hulog nga kinaiya sa atong pagkaunod mga kaigsunan. Therefore, mao gina siya, mao bitaw nang giingon ni Jesus diha nga the spirit indeed is willing, but the flesh is weak. So luya gining atong unod. Pero lahi pag gining gitawag ni Pablo diha nga inward man kay mauni ang iyang gipasanginlan ngano nga gibuhat ning mga butang nga dili niya gusto. Matud pa niya, it is no longer I who does it but the inward man. So klaro tong giingon ni Pastor Dan kaganina mga kaigsunan nga usahay mo gakusta niining nga argumento ni Pablo kay atong ipahid niining inward man ngano nga masipyat gyud ta mga kaigsunan. So bantayan nato na kay usahay mudako gining sapagkat tayo po ay tao lamang. Moingon pa gid ta nga masayop mga ni ang kabaw nga upat ang tiil, tao pa kaha nga duhara. So there are other things mga kaigsunan. Atong timan-an nga si Pablo nag-ingon siya nga it is no longer I who is doing that. Mauna nga nakasala ko. Pero on the other hand mga kaigsunan, didto sa spiritual nga struggle ni Pablo, sa kadaghan nga higayon, nag-ingon pod si Pablo that it is no longer I who experiences victory mga kaigsunan, kundili ang Dios Gud mismo. Atong basahon ning mga bersikulo dinhi mga kaigsunan. 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 10, nag-ingon si Pablo, dili na ako kundili ang grasya na sa Dios. Galacia kapitulo 2 bersikulo 20, dili na ako ang nabuhi kundili si Kristo na ang nagkinabuhi sulod nako. So kung imong tanawon mga kaigsunan, balanse tinuod giingon ni Pablo nga dili siya ug dili niya kabubuton ang nakahimo sa iyahang pagkaganoy ngadto sa sala mga kaigsunan. But at the same time, dili siyang kaugalingong kusog ug siyang kaugalingong paningkamot ug binuhatan mga kaigsunan nga niangat siya ngadto sa relasyon sa Ginoo tungod kay kini iya na ni Kristo mga kaigsunan. Gusto na itong balik-balikan bitaw ning pagkahulog sa tao, no. Ang Genesis kapitulo 6 bersikulo 6 mga kaigsunan, naghisgod dito, nag-ingon ang Genesis nga ang espiritu sa Ginoo dili na makiglayog sa tao tungod kay ang iyang hunahuna. Ingon sa English version, because his thought is evil continually, no. Yeah. O kung imo ning tanahon mga kaigsunan, matulog ka, kanang sa imong subconscious nga pagka-ikaw, matulog ka, ang imong mind is evil continually. Pag mata nimo makaisunan, maura gihapon, your thought is evil continually.
Sa diha nga magwali ka, mo ra gihapon, your thought is evil continually. Yeah. Pero kini siya nga status mga kaigsuonan, sako nagigingon ka ganina, dili na siya close case mga igsuon. Dili na buti pasabot ba nga because man's thought is evil continually. Dili na buti pasabot nga period didto ka na lang gyud ka kutob. Oh. Kay aron nga moingon na lang po ka balik-balik ka nato nang sapagkat kami ay tao lamang, no. Among lansangan mga kaigsuonan, no, ang gitawag nga dili ni siya nail of the coffin, pero among lansangan ang isyu aron nga mohunong ni siya. Ang tao sa Roma Kapitulo 7, mo ni ang tao makaisunan nga naulipon sa sala. Amen. Yeah. Okay ha? Mo ni ang plain nga description. Mao ni ang tao nga naulipon sa sala. Kanus aman kini siya mo mahitabo. Sa diha nga ang tao wala gyud niya itugyan ang iyahang kinatibuk-an nga kahimtang ngadto kang Kristo. So sa diha nga naulipon ka sa sala makaisunan mao ni kung unsang imong ginahuna nga imong buhaton, di nimo mahimo. Kung unsang imong giplano nga imong nga dili nimo buhaton, dili ko ana mao hinuon ang imong na-perform o nabuhat. Pero sa diha nga atong itugyan ngadto kang Kristo makaisunan, bisan og ang atong mind, no, as a person is evil continually. Pero nag-ingon ang Pilipos Kapitulo 2 versikulo 5 nga ato na pong mabatunan isuon ang the mind of Christ. Yeah. So nag-ingon dito nga when the mind of Christ is in us, ang mahitabo makaisunan, ang struggle na to sa atong tawhanon nga pangunahuna sa hinay-hinay makaisunan, no, in a manner nga kanabitawng very spontaneous, kanang giingon nila nga slowly but surely, ug mao ni ang experience sa gitawag sanctification makaisunan, mag-anam-anam ni siya nga sa ngadto-ngadto dili na kaayo nimo mabati ang struggle igsuon kay ngano man didto naman ka sa gitawag the winning team, no. Yeah, amen. Oh, di ba, Pastor? Yeah, tinuod gyud na siya mga kaigsuonan. Gani balik ko na to ning point nga gihatag ni Pablo mga igsuon, no. Kaning giingon niya nga the inward man mga kaigsuonan, wala gyud niya ni tuyua o gamit nga panig-ingnan aron mahimo ning lisensya sa tao batok sa iyahang pagkahug ngadto sa sala. Okay. Kundili gipakita ni Pablo diri mga kaigsuonan kung unsa gyud ka peligroso ang laro ni ining inward man nga naa diri sa naghatag gyud og amot mga kaigsuonan nga kining atong pagkakitam moadto gyud sa kaytumpawakan sa sala. So ipakita gyud ni Pablo dinhi og unsa kadako ang gahom ni ining inward man diri sa ato mga kaigsuonan nga kun atong pasagdan. Kung ato lang pasinungtan mga kaigsuonan, birahon gyud ta unya ma-overpower gyud ta mga kaigsuonan. Busa sa giingon ni Pastor Dan, nga kinahanglan gyud og struggle nga ato gyung gakson ang tanang mga butang ngadto sa pagkamatarong mga kaigsuonan. And this struggle will never be struggle at all kung kuyog nimo si Kristo niya nga pakigbisog mga igsoon. Gani dunay duha pud kabalaod dinhi Pastor Hesbon nga iyahang gisgutan ni San Pablo bitaw. Gitawag og law of the body and law of the mind. Yeah. Actually iyahang himo niya ang contrast, no. Gikumpara niya nga kadtong law of the body, no. Mao ni siya ang mao gyapon niya siya ang inward nga tawo nga kadtong karaang tawo nga bugoy nga tawo. Pero ang law of the mind dinhi kun imong tan-awon is again reflected nga mao ni siya ang balaod sa Ginoo nga sa ngadto-ngadto kung ato himo nang gitawag isuon nga kanabitang decision to surrender, okay, ang pagpakigbisog magud diri isuon is fault, dili ni siya kay pinaagi sa pagpakigbisog nga dili ka muhural mo ni siya isuon ang klase sa gitawag kadaugan nga ni daog ka tungod kay ni hural ka. Kung naay desisyon sa usa ka tawo makaisunan nga iyahang isurrender ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios, lakip na sa balaod sa Dios nga mao ang kinaiya sa Dios. Amen. Ang mahitabo dinhi, ang law of the mind will overpower the law of the body, Pastor. Yeah. So to pa nga katong atong struggle makaisunan nga atong gibalik-balik dinhi nga ang atong angay nga himuon unta wa nato mahimo. Pag-abot sa panahon nga naa natay choice, no, naa natay gihimo nga desisyon to surrender this law of the body into the law of the mind, no, which is the mind of Christ and the law of Christ, ang mahitabo dinhi
Sama sa giingon niya sa Pilipos Kapitulo 4, no? Versikulo 13, maingon na siya nga, I can do all things. Yeah. Nakita ninyo igsoon ang kanang contrast. Roma Kapitulo 7, wa siya mahimo mga kaigsuonan. But in Philippians chapter 4 verse 13, ingon siya dito, I can do all things. Ang pagkapinigsoon unsa man through Pinaagi kang Christ. Kristo. Pinaagi na kang Kristo, Pastor Hesbon. Buti pasabot, wala na to, dili na to siya. Dili na to siya, pinaagi na gyud kang Kristo. Yeah. So, practical nga application ni mga kaigsuonan niya itong leksyon karon. Actually, wala kong nagkatawa nga giganahan kay ko sa imong nahisgutan, Pastor Dan, nga panigingnan bitaw nga napakasbalay, nagunahuna na kang tagdon nimo tong tao nga nakapahiubo sa imo. Pero it later turned out nga pag abot nimo dito simbahan, nilingiw ka sa iya, nangyamiid ka sa iya, kay di gini mo mapungan. And we are all conscious of this, mga kaigsuonan. Ga-struggle kita. So, usahay, kung musurrender na ka sa struggle, nga di na lang gyud ka, nahog kag pildig gyud ka nga, di na lang gyud ka maningkamot nga imong madaog, kini nga kaluyahon. And many other weaknesses, mga kaigsuonan, mauni ang nag-comprise sa inadlaw-adlaw nato nga pakigbisog, ingon nga mga Kristohanon. Pero, let me tell you one very important lesson, mga kaigsunan, nga gihatag nato dinhi. Bisag unsaon natog paningkamot, si Pablo nakasabot siya sa kahimtang sa tao. Nag-ingon siya, there is no good thing in man. Correct. Bisag unsaon gyud nimo og posturawo, bisag unsaon pa nimo og plano nga inigabot didto, taparan gyud nimo ning imong igsuon nga nakasilo sa imuha. Pero unsa ni musimang ra gihapon ang imong pagkatawhanon, mga kaigsuonan. Kay ngano wala gyud tay ayo. Unless we surrender everything to Jesus. Amen. This struggle, mga kaigsuonan, there will be no victory. Gani giapil dinhi sa atong Bible commentary, mga kaigsuonan, ang hagit nga basahon na to ang kasinatian ni Charles Wesley, mga igsuon, nga samtang nakita siya sa kahayag, gusto siyang mualagad sa Ginoo, nang kigbisog siya, mga kaigsuonan, but he ended up frustrated, gumikan kay aduna siya isa ka kakulangon. Unsa man ni ang iyang pagsurrender o pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto kang Kristo. Gusto ka mualagad ni Kristo, patabang ta ni Kristo, mga kaigsuonan, ug atong itugyan niya ang tanan. Pastor Dan, imong mga parting statements. Mga kaigsunan, no, balik ko na to ang giingon ni Ginoong Hesukristo sa Juan Kapitulo 5. Ingon niya nga, kung magpabilin ka mo kanako, mamunga mog daghan. Gawas kanako, wala gyud mo'y arang mahimo. So atong himo ng pagpili, mga kaigsunan. Atong himo ng desisyon, no? Kung naata ni Kristo, ang tanang butang atong mahimo. Dili na ta mag-ukon-ukon. Kung wala ta kang Kristo, mga kaigsunan, ang atong leksyon nag-ingon. And also, experience tells us nga unsa man, we are helpless. So manghinaot ko nga kini nga struggle which is real, no? Dili na imaginary, mga kaigsunan. This is real, no? This is material. Pero kung anaa ta kang Kristo tungo kay atong gidesisyonan nga ato ni siyang isubmitar ang ato ang tawo nga karaan ngadto kang Kristo, ang kinabuhing bag-o, mga kaigsunan, iyang gisaad alang kanato. Amen. Actually, mga igsoon, niya dinhi nimo masabtan og ngano daghan kayo sa mga atong mga kaigsuonan nga gitan-aw nato nga abtik kaayo pero nang backslide. Tungod ni siya, mga kaigsuonan, sa gitawag natog exhaustion. Mura sila og gikapoy, Kapoy na. naluya, unya na flat gyud sila, mga kaigsuonan. Og walay laing hinungdan ining exhaustion, mga kaigsuonan, kundili mauning paningkamot sa imong kaugalingon. Okay. Mao mo kuning ato ang terminolohiya nga gigamit kanunay, kumusta man ka, Brad? Ya, Brad, nakigbisog na ningkamot sa akong kaugalingon. Pero kung imong gamiton ug imong ipasulod ang imong kaugalingon diha sa paningkamot, mga kaigsuonan, most often without the assurance of Christ's saving grace, mo surrender gyud ang kadaghanan. Kapuyon gyud ta kung wala tay kasiguruhan diha sa relasyon ni Ginoong Hesus. Maura guna sa gapanguyab. Manguyab ka, unya wa gyud kay kasiguruhan nga gisugot na di ay ka. Gamay lang nga imong makita nga sanglitanan, makigsunan, bigyo na kadayon, moingon na rin ka nga may mag-ikaw rin nagsayal. Sumubiya gikas pag-alagad, makaigsunan kung wala kay kasiguruhan sa grasya o sa relasyon ni Ginoong Hesus. Ang katapusang mga bersikulo nga among ipahat sa inyo karon, mga igsoon,
Na dinhi sa 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 7, cast all your cares upon Him. Amen. Unya, Mateo Kapitulo 11, versikulo 28, mas bugat ni mga kaigsuonan, awhag ni Ginoong Hesus, kamo nga nag-struggle, nakigbisog ni ining Kristohanong kinabuhi, come unto me, all of you. Kung nagunahuna mo nga inyong pag-alagad, paningkamutan gyud nga pasanon, lukduhon gyud, ihatag na ni Kristo mga kaigsuonan. Kay kung si Kristo imong tupad, si Kristo ang imong kuyog ni ining biyahe paingon sa langit, ang tanan gaan, malipayon, ug may kasiguruhan. Sa dili pa nato ni pagkatakupan mga kaigsuonan pinaagi so sa pag-ampo, atong hatagan o higayon ang Ginoo nga muhumpay sa atong mga kalag ni ini nga weekend pinaagi nining usa ka halad sa musika. Diyos nga balaan, salamat kayo nga nining si manahuna. Imong gibutyag nga ri kanamo ang kamatuoran mahitungod nining tawo nga nagpaluyo sa tanan nga kahitumpawakan sa imong makatawhan nga nakigbisog. Apan o Dios, itugot nga dili kami mututok ug mutapil niining tawhana sa tanan namo nga mga kapakyasan kundili mas mututok kami kanimo. Gamong ang kunon nga dili na kami kundili ikaw na ang nabuhi dinhi kanamo, ikaw na ang nagpakigbisog sulod kanamo. Panalangini kining katawhan nga nagsunod niining tulumanon aron sa ingon ni ana makanunayon kami nga mabulahan sa imong mga panalangin. Salamat o Dios sa kaalam ug sa kinaadman ug salamat nini higayon nga among nahiusahan pagkat-on ang mga prinsipyo sa pag-alagad pinaagi sa takna sa pagtuon. Salamat Ginoo nga giyahan nimo ang imong katawhan sa imong kalibutan aron mahimo kaming andam o mainiton kami kanunay diha sa makahuluganon nga pag-alagad kanimo. Salamat nga ikaw magpanalangin ug mutubag sa mga pag-ampo sa ngalan ug Ginoong Hesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel.
Sharing love, changing lives.